nang-apply ka sa PNP o na-discourage ka kay tungod wala kay backer, aduna kay mga nakita sa online nga nag-grant sila sa ilang mga kaugalingon nga wala sila mga backer o wala sila nakapasar gikan sa ad hoc, agility, BMI, neuro ug uban pa. So ako ani ipaklaro sa inyo nga imong first apply karon or kung ikaw wala pa nang apply, importante kaayo nga ikaw aduna kay paniid. Ang kaning paniid, kung first nimo pang-apply, ayaw ka discourage ana kay tungod ang imuhang experience nimo sa pagpang-apply karon dili na siya masayang kay sa sunod na pud nga kota kung na poy kota naa na kay experience una na kay kahibalo kung unsaon pagpang-apply ug ayaw ka discourage sa imong kaugalingon kay dili na ni siya pareha sa una nga kinahanglan og backer system kay karon lahi na ang proseso karon. Aduna na mga proseso karon ginahatagan na og chance ang mga bag-ong pulis or walay mga kaila sa gobyerno labi na sa akwa sa una. First time na ko nga nang-apply, wala koy kaila, wala koy backer, wala jud koy pamilya nga pulis pero nakasulod ko kaloy-an sa isa lang nga proseso. Kung first time nimo nang apply or naniid pa ka unsa ang proseso, pinaka-importante nga makahibalo ka kinahanglan nimo mo join og mga group page, mga group chat sa inyong police regional office nga na mga aplikante nga nang-apply kay tungod mahatagan ka og knowledge unsa ang mga requirements, unsa ang proseso gikan sa BMI, sa ad hoc interview, sa neuro, sa final deliberation ug sa uban nga proseso pa. Sa uban nga discourage dayon kay tud mo ni mao na PNP organization imong gisudlali ni siya pareha sa private nga employment kundi kani siya PNP organization, daghan mo nang apply, kinahanglan mo sa laon. Unya kung ikaw negative kaayo ka good ka makasulod. Kay imuha nang giuna-una nga wala kay backer. Dahil nimo nga mo excel among the rest sa mga aplikante. So mao jud dapat na ang mindset as applicant na dapat positive mo, dapat ipagkita nimo imong best gikan pa man sa pinakauna nga proseso sa pagpang-apply. Ayaw ka goal kung na-fail ka karon o kung first time nimo karon mas maayo nga kato na mga tips makuha to ninyo para sa sunod ninyo nga pagpang-apply or kung pagpang-apply na niyo first time niyo mga apply aduna na mo knowledge kato lang ug daghan kay salamat ay kalimot sa pag-follow para sa dugang na updates o kahibalo.